Ang mga apostoles mao ang unang mga lig-on nga followers ni Jesus. Unya niining 12 ka apostoles o napun-an pagyuglaing mga apostoles mitumaw ang pinakalig-on. Ang una mao si Pedro nga mao gyoy gitugyanan ni Jesus sa mga yawi ug mao iyang gihimong bato aron tukuran, og si San Pablo ang apostol nga gisugo ni Kristo pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga dili Hudiyo. Unya ang ilang kalig-on maoy kalig-on usab sa simbahan. Unsa may kalig-on sa simbahan, dili gyud kuno ni mabuntog bisan pag sabakba sa impyerno. Ngano man kay bisan ang kamatayon dili makabuntog niini. Pasabot ang simbahan dili mahadlok sa kamatayon. Kay kung mahadlok na kita sa kamatayon, mabuntog na ta. Nya, kumusta man mo? Di mo mahadlok mamatay? Apil na mong nagliktor. Oy, daghan kay nato mga hadlok ay mamatay. Kay murabag ang atong pagsimba, ang atong pagsunod sa Ginoo, magsigi tag-ampo nga dili mamatay. Pero ang mga apostoles, ang kamatayon maoy ilang gihimo gani nga success in life. Tanawa si San Pedro, si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, kuha naman siya, schedule na siyang patyon, pero unsa iyang gisulti, niingon siya ngadto ni Timoteo sa iyang sulat, bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo, panahon na nga mobiya ako nining kalibutana. Unya humandayon, niingon ni siya, ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang purong-purong sa pagkamatarong nga ihatag isip kaning ganti sa iyang pagkamakanunayon dihas Ginoo. So kung kita di ay mga igsoon sa mas mga apostoles, magsigi kitag sunod sa Ginoo, ang timailhan gyud nga nasuod na kita sa Ginoo, kana di ang di na ta mahadlok mamatay. Nya di na sa ta mahadlok mo buhat bisag unsay isugo sa Ginoo. Kay kani mugong sugo sa Ginoo, usahay murag mamiligro ta, muratag mamatay, murata ba og kana bitang makaingon ta hutdan man sa taan ni oy. Pariha diri sa kana ganing unang pagbasa, si Santiago gipatay ni Saulo. Kani si Saulo mo ni si San Pedro, gipatay niya ang kuan kani ganing sa dingan mga apostoles, pero wa mahadlok nga namatay si Santiago or si Saint James. Nya sa siging panglutos kay porti namang panghasi gito ni Pablo, hasta siya na converter na hinoon tungod tos kamatayon ni Santiago, kato pa si San Esteban, Saulo gyapon atoy nakaingon, pero tigyod nga kana ganing isuga ani niya. Pero ang kamatayon sa gauna natong apostoles Santiago ug si Esteban maoy nakapa-agni ni San Pablo sa atong pagtuo. Didto sila nagkakita ni Kristo. Si San Pedro sad gipriso, gikadinahan, wala gyud mahadlok. Ang nahitabo, gihimo hinoon siya nga okasyon, gihimo to nga okasyos Ginoo aron siya makakitag milagro. So nang kay nigawa sila sa aning prisuhan nga wa kabantay ang mga gwardiya, ang pultahan mo abli lang aron moagi sila. Unsa may pasabot ani? Ang problema, ang mga babag sa atong kinabuhi, mga wagtang rana siya basta suod tas Ginoo, nya dili na ta mahadlok mosunod niya bisan pagprisohon, bisan pagpatyon. Mao na siya tinuod nga panalipod sa Ginoo nato.
muna dinhi sa atong tubag sa Salmo niingon diri, ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya sa Ginoo. Pero timan-an nato kining maong kaluwasan, dili ni kaluwasan nga dili ta mamatay, dili ta masakit, dili ta masakitan. Kining maong kaluwasan nagpasabot bisan pag masakit di nata mahadlok, bisan pag masakitan di nata mahadlok, bisan pag mamatay di nata mahadlok. Unya ang resulta magsigi tagbuhat sa maayo, mulambo ang atong kinabuhi. Kamo di na mo mahadlok mamatay, di na mo mahadlok masakitan, labi na mong mga asawa o kaha kamong mga bana. Hadlok. Di na mo mahadlok na kuhaan sa tanan. Hadlok. Bisan gani pagpalit og slot, hadlok. Di lang sa ko mo report karon ha sa atong slot kay wap ako ka kwenta. Daghan tingali kaayo to. Bitaw wa ka lugar kwenta pero ugma na lang ato ning kwentahon. Hinaot unta mahurot pero dugay kay mahurot oy. Ngano man daghan ang mahadlok mo palit. Suway ninyong palit, di ba? Sama ni San Pablo, makaingon gyud mo, niabot gyud ang akong ganti. Kay wa gyud nagbuhat og maayo nga way ganti. Wa say gabuhat og dautan nga way silot. Mao na ang mga apostoles nagbuhat og maayo bisan pag ang kalibutan misilot kanila. Ato ning sundon mahimo sadtang sukaranan nga lig-on. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan makagagaho